Salamat ka jo Lord. Dimbekad na gajag adlaw guys. Bekad na gajag adlaw tiwas na gajag na magbead aga mang humay. Ugma mo init pa ni ugma, aw makagaling nami. Amo na nadsang ipagaling kaya rong kakaon na talaga bag-ong kuan ani. Ha? Lah kumbati. Madyo gani guys, ng init. So mga maga dyan ng mga uniform. So 1 week dahil, way klase. So muna nagsurot na baga mga labuhin. Tapadad to. Mga nilabhan. Nja, papadji dahil mahurot guys. Sapay mga kuan, unaray. Grabe gabing kasugas kuan. Oy, grabing kasuga gabi is 1. Mga puno ko dagang mga masidlanan. Bro, namin yung gawas. Karampang kasugag kuan. Lipak siguro to. Parang gadyan ang karata. Bis na pagpilaw na ko. Ginoo ko. Lipak ugarang kasuga dyan. Feeling na. Mura pining jug agbay. Gibali ng papagabril kay arong kuan si dyan. Mama. Wara ka terak gab no? Wara ka terak. Ha? Mura. Na ako na yung terak. Siyam kabuo. Guys, mga antag mangga. Garabing lami sa mangga. Oy, di ara guys, kare. Aslam ni pa na. Di naslam bi, tamis ni bi, tamis. Kare de guys dia. Kay islub na ba guwang na siya. Ngan pangaan. No bantay man mi sa binad guys. Oh, sundan per mi pangaan darig mangga. Karon na hudtos mga chicken. Miya uy. Ah, namias ka ang papagabril, oy. Nami pa? Yummy? Namisa. Ha? Namisa. Parang namias mangga, guys. Namisa eh. Tamis ba po? Hingan na itong nagtinda na ni, kabangaan ako noon. Dabong pa man di ay. Kabang nga dyan kunot. Dari pa dyan sa pahanjo, guys. 3 pesos. Paano? 43 man to. Wad dyan sa pahanjo na mo, eh. Ano, mga antanin jug mangga. To pa nagkuha pas ko yakin kinusawsawan. Asang upakan. Pakisa pa be. Pa. Pakisa ga. Siguro. Kabangaan siguro ni. Ay mo pa si dabong pa di ay. Dala guys, ag mangga nga arang lamia. Tani isawsaw sa asin nga with sili. Siya ron tubag na simod. No. Napalabig tuyo. Agag, yuti adyan. Kakimi pa dyan, tuyo pa isang kuan. Yung dengan tubig ha? Tuyo pa, aslum pa. Nagpasukal mo, butang nga kimi. Yung tanang butang nga sukal day. Sugar. Asin. Nagdakag ka ng kusara. Wala, butang yung kuan. Pasilig yung sang to ha? Ang doon ka pohon. Lalaba yung tuyo pa ha. Pero aglami dyan na yung sausawan sa pa. Asin with kuan da. Asin nga na kuan ka ng hanga. Sili. Mo lagi ta. Hindi. Kuha ko kasing king ka. Para na ni asin na minit. Yan na guys, ang akin. Yabang ganito. Kanta naman ka pa. Singay naman ka din ha. Yan na guys, gatang mangga. Nga. Sabi ko kabangaan, di pa mandi ay. Antang mangga. Biin. Kit-kit sa mangga. Ako, kit-kit na lang ko danhi. Anta guys. Pawas kuan ba? This. Main. Pun. Dulu na. Ako ma. Alright.
tayo na guys. Hipos nas papagabrel sa manggi. Bugat nga humay. Madyo laman ni maugana ni. Kuwang pa siguro ni isa ka kuanan, isa ka buaran. Buhat pa na mag-utro to guys. Buhat pa na pag-utro kay magaling na ni. Papagabrel mo naghipos kay nighuman maligo man na siya. Okay, human naman kong ligo. Kay gikan ko ng laba. Ligo talargo. Ikan may naglaba. Human ligo. Naghagipusin guys. Kin, tawag ka pa pabi. Dares bye guys. Mag-abot ni ang pilunan o glabhanan. Tilan. So karon mahurot ni na upang pilo. Papadat to sud sa mga kamalig. Papasud sa mga kamalig na pwede daghang pilunan. O ni atong pilunan. Walang katapos ang pilunan guys. Pilunan pa more. Magaza di mahurot na tapilunan oy. Yes no. Milo sa ko. Hey. Tapilunan. Daghag pilunan nag-abot na. Under Armour. I say goodbye. Dai pa na jud eh. So majo gari guys kay wa roy klase. So mahurot-hurot gyud dani ang pilunan. Hipuson. No makapanghinlo gud kay 1 week. 1 week why klase. So kuan ron guys. Nag school break. May bakasyon ag mga chikiting da atlan pod nga ay kuan mag kalag-kalag. Yes no. So na dyan na. Milo kay na daghang pilunan Ginoo. So man man og maumo kuan pa ni mo init pa kay arong mabugat og tiwas tong amang humay. Mapagaling na mo kasako. Napampoy 8 nga mo abotay loyan. Mamayad tong tarang tong mga nakakuha. Guys, nagturta mi og bulinaw. Here. Kalami sa tortang bulinaw, guys. Ha? Yeah, guys, torta mi og bulinaw. Tortang bulinaw. Yan. Ang paras pa ni hapon. Kalami, guys, sa tortang bulinaw. Ay, palit og wifi. Wifi 5. So man ay among kuan bay guys. Importante kasi na wifi kay na ay balik jang ticket tag 5 ag ticket 5 Gs 20. Kuya na among wifi guys. Kay balik sa ag password. So dali guys nami free nga 1 month. Ako ra pay na free nga 1 month. Pero say lagi pud magbuang lagi. Sa hay pud gabi grabing kasuga aglipak Ginoo. Arangan sa nang kadle arangan sa nang kerata kay dari magkusong ko ng higda. Ay, ari lagi sa miss ka ng sala ng higdaan kay si Bako. Ay mga zuzag-zuzag madyo na. Dali ta makadagan na rin gawas. Bitaw. Hindi, parking na rin mong motor. Ang motor ni Kimi. Hoy, lisod na kuting. Hoy, Maria. Ginoo, rapahimos din naman eh. Kin, dali na Kin. Ilia. So, doto nas kapag Gabriel sa makuan guys. Turta. Sa plano may ganiha magkilaw. Na himong kilaw guys kay nabisi man may ganina. Oh, naglaba. Kasi Papa Gabriel buad. Buad po ni. Buad po sumay. Ano gana kanyang init kanyang ha? Umiinday. Kalala. Nga punta ron. Yummy. Yummy kayo. Na guys. Ay. Namira ba niya sa kilawon? Sa Bakadiri. Ano mo gihurot pa? Bijar mo pre. Lagi. Sa pila kilo? Chamba-chamba aguan, bulinaw dari. Di dyan yung season. Ano po? Di sa magikan. Sige taga. Sige ba? Taga-asa. Namiyagan pa niya. Purma kimi, insay purma. Yummy. Yummy ka ajo. Wow, yummy. Ajo lagi mo. Kuantag toyo nga na ay suka. Napay kamatis pa?
Medyo maluto is Papa Gabriel, guys. Medyo maluto ang mga chipok. Kimay na, oh. Lamig yung muluto ang papa. Mamat papa. Yummy kayo. Lan-lan na gani siya, guys. Wow, yummy. Mga punta karon guys. Yapon. Napunta ninyo, guys. Di ami torta nga. Bulinaw. Yummy. Napunta, guys. Napon. Dali na mo ya. Thank you, Lord. Sa grasya. Salamat. Thank you, Jesus, sa pagkaon, ug sudan. Hapon ta ni hapon. Hapon, guys. Ano Kimi? Ganahan ka torta Kim? Ganahan mas Kim guys ug torta. Sampun. Ganahan ka, ganahan na ma, iklog na ay katong gulay. Itlog ka na ay gulay. At ang sausawan guys sa tuyo nga lami yan. Nahurot na magamong kamatis. Butang nga dari yung kamatis, guys. Ito. Malaki ka man. Oh yes. Guna ha. Din na mo. Hapon. Hapon. Hapon, guys. Hapon guys. Mama, lami lagi. Lami, makangisita. Saan sa maka? Lami, mangisita ngipon. Makangisit. Ug ngipon. Mahimo na to. Alam na unggoy ta. Ngayon na unggoy. Ikaw. Titag ngipon nilo. Hilong ito mungga. Hilong ito mungga. Matubig. Malikod na green. Kanangaan magmangga. Niluhan sa dang ipon. Ngayon man mangilaw kaya kang toothbrush tayo asin man. Tukot-tukot. Deketag. Humot maning deket guys nga kuan ba naluto. Papaado kang paso guys na. Piniritos mga kuan. Turon, paso na kalugad dyan. Hindi malikad dyan nga guys, labi lang mangluto tag. Ang gamit ang mantika. So paso-paso ga kita. Prito ka di ka mantika. Pagkas ka prito di ka mantika. Yan. Hindi ka mabaso. Luto na. Na nag-wifi sa gawas mga bata kana adyo ng pag-wifi. Ganina naggiring. Ganihang buntag. Nga mo gana kay napiktuhan sa Dugdug. dagdag to gabi or kilat. Dugdug. Kaya. Dagdag og kilat to gabi no. Grabing kasagad lagi kilat guys basta apit ko matagak sa lingkuranan. Pagkilat na. Mangita ko sabon, halatong sabon. Tubaan pun may kay jug mo mag aftershock no. Ano ba? Jug abay. Una-una mo. Bagyo. Pero grabe yung puno asa mga masalanan. Wa pa to'y kilat, wa pa'y dagdag. Mugawas ng tamay ka, manaod. Kay, wa ang may kagawas guys. Kaya hadlak man, dagsimba kong mangigo. Lain na bang kilat rin ka mangigo nagtao. Nagpingo. Ha? Nagpingo. Gabi eh? Aham napit. Ito ipot ka number sa niya. Diba? Gabi mo kang kasuga. Cellphone siguro to. Magsil. Ang nagay 101 mga tagpanahon guys, i-off ng mga cellphone. Kakagabi huboton man sila hubot na magkuhan. Mga wifi, hulbot. Delikado. Ang cellphone ipang-off good. Ako ka, dali. Mga dakpon sa kuhan, kilat, nga na. Ako ko ma. Ngana ko ma. Yapon guys. 6-7. Awahe. Ni agas ang gripo guys kaso lubog-lubog si Ja. Pero kaya balang lubog-lubog manawd ko kay sayang. Masinubi na pa rin mo agas og mga adlaw na nami tiwason og laba. Mga unaray. Ini ra sa sig-usig diha. So nawd sa kog water na puno na drum. Lubog-lubog laman si Ja pero fights na na Ang labahay og mas unaray.
So, kadto na naman nga drum o kadto. So, ang mga tabon sa ng kadlawon nga apa agasan kay aron di nakadulubog ag tubig. So, nagresulta gahapon o gabi dasang gabi nga grabing kasaga ag uwan lubog ka so ag aga sa ripo. So, mao pa pay pag-agas dari nga agi nag uwan nga rang kasaga abot dari guys lubog. So, mazo na lamang po. Duha naman kasi manaway agas-agas karon na tungag tubig. Punduhan sana na mga baldi. Ay, madyo na laman ay magamit ugma panglabas mga uranay. Uran mga person. Puno na gamang drum isa. Kaya sa kadram maraghan pa may tubig. Napay tubig na din na sa butangan og tubig sa ripo. Ini ada usig sabay usig din yung kagwangan eh. Kita ganing kagwik-wik lihat to eh. Na oras. Maybe 32 pa sa dupa. Kasag magtubig guys.